Ning pagdeklarar na sa pag-asa nga panahon na sa ting-init, mas nidoble pa ang problema sa ato ang mga taga-dakbayan sa Sugbo tungod sa kalisod sa coronavirus disease kung magnihit pagayod ang supply sa tubig. Ano ang dugang detalye sa report ni Femery Dumabo. Naabtan sa balitang bisda kining galinya nga mga molupyo sa Neville sa Barangay Busay aron makasaod og tubig. Misubay hinuon sila sa social distancing og lakip sa gilinya kining ilang mga baril o galon aron mapasaluran og tubig gikan nining water tanker sa Metro Cebu Water District. Usa sa galinya miingon nga tulo na kabuwan nga wa sila agas sa tubig ug kaduha lang sa usa ka semana sila mahatag og tubig sa MCWD. Way tubig, wa pa tayo palit bugas kay sige mang kanang sana coronavirus sana. Oo. Manang dubli problema o in town. Tubig, walay kuan. Di mo agas ang MC. Karon nga ting-init na, nalantawan ang daan ni Roel Ismi sa MCWD nga mas daghan pang taga-dakbayan sa Subo nga magpahatod unya og tubig. Hinungdan nga nangandam na usab ang MCWD. Kini tibok Busay kanan Kapila mo ka balik sir? Karon kaduha mi karon dire nya adto sa mis bagbawsad. Giangkon sa kadagkuan sa MCWD nga nagkaminos ang ilang produksyon sa tubig. Nangandam na hinon sila niini sama sa pagpakig-partner sa mga private water utilities nga makahatod og 20 ka truck sa tubig sa mga apektadong dapit sa dakbayan sa Sugbo. Laing 20 usab ka truck sa tubig nga ihatod sa mihanang bahin sa lalawigan sa Sugbo. Matag truck adunay 1,000 liters nga tubig. Kanang renting 20 trucks and we're buying tank na tag 1,000 liters. 20 sa MCWD, 20 sad sa Cebu City. Butangan na itong tubig and we'll go around giving water sa atong mga katawhan. O bani Cleofer Lumayag, ako si Femery Dumabok, Balitang Bisdak.